kuha ra gyapon. Bago ra day ko na magluto. Karon limpyo na pod ko. Mano magluto, maglimpyo na pod. Maghimo sa video. Okay. Managingan sa kanta mitras buhi pa may paglao. Walay dautan sa mga andoy. Managingon sa kong papa. Ang imong pangandoy imo pong ubanan sa imuhang lihok. Kay og mangandoy ka nga dili ka mo lihok, dili ra gyapon na maabot nimo. Dili ra gyapon mo abot ang imong pangandoy og dili ka mo lihok. Munang gingon ni papa, kinahanglan may pangandoy ka, ubanan ko na imong lihok. Nga maabot nimo imong pangandoy. Diba? Sige, bye-bye. Diri na lang ko kutob sa kong diskurso.